Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. May gabi guys, gabi na gyud no. So napaggihulat ron taga Mati. Asa na sa nga Mati. Mati Oriental? Mati man gingon. Sigmati. Mati gyud kanina po gutong biyahe. Davao Oriental to. Pero mga alas 6 na Para sa inyo ni guys. May gabi sir. Sa atong ipamati gani. Mati o yun. Kamot ako. Murag nasulpo. Kuan bitan ako yari. Di mapiko ba? Sakit. Ning mapiko siya ang kaning ugat diri murag mga mulihay. Kanina nga kamot. Kanira diri kaning mura ni. Unsa may pasangin lang nimo na? Litik-litik. Litik ra? Ako maglitik-litik. Litik ni kalitra ka murag kalitra kuto. Ikuto pa man. Sakit siya. Sakit na murag bag na di na mapiko. Kung anahan mo asan sakit yun ito lang mo Kanin sakit. diri. Ya sakit, asa pa. Mo niyo. Oh, mo na sunod. Kanira pud siya sakit kay ni jud. Pamgan nimo gisumbag. Wala. Wala pod. Kung ano mo gi anong gi unsa na. Ana kay mga gipang liot-liot wala. Wala. Kuan na lang bandage pero dili mo. Ano sa lang na? Sabado. Karon nga Sabado. Karong Sabado. Sa city. Pag-upa. Pero wala mo bag. Wala mo agi kubag. Sumoro jud ang yang adya. Wala ba lagi ito na dayon gabi? Wala mo katabok. Wala. Ang ginaton man te. Hindi ka uli. Kung ano nimo. Sige daw. Sakit kayo. Kung ano nimo. Sakit na kayo mapiko. Katong bago pa, mapiko-piko pa. Oh. Pero dili na dyan. Kung ano nimo sakit ya diri jud. Dili dyan mo. Ara, gid, Kurente. Asa kay balay mo sir? Ya, Mabini Bataan. Basig na kay shout out sa taga Mabini sir. Shout out taga Biligas, Mabini Bataan. Ah, Biligas. Oh. Mga tropa. Batanon. Mga Batanyan. Ah, Batanyan. Mga igagaw sa Aurora 3rd. Oh. Bisa man si Maika, Janjan. Shout out. Pahilot niya mo dre pohon. Oh. Sige. Ano lang, So ayan guys, shout out sa taga Mabini Bataan, ano? Mabini Bataan. Mabini. Dol terminal sa bus. Bataan. So ana, God bless po sa mga taga Mabini Bataan. Yes, kuan. Barney, Oh, Barnes Pastulod. Barnes Pasalog. So, dala na sa min. So hello sa inyo ha. Ayan na to. Yeah, God bless po taga Mabini. Digo City ha. Taga Digo City. Yeah, nasa sa itong tabangan yung mamahayo yung pagkastawasan. So kanira man, no? Kamot. Pasig nalikkan niya ning kuan nga dili mo nato. Napasig nalikkan niya. Ito ba ka na dili? Oo. Mo to mas maing mo to kaysa wala. No, so of course karon lang po nakakita ni nga video, no? Please subscribe, comment, like, and share po my YouTube channel. Susunod din, no, tabangan nato nga mamayo. Siyempre, inubanan sa pagkampo sa Ginoo sa, no? Og sa karon lang po sa muduol sa ko diri nga mapahilot, magpatambal. Ano lang, no? Ningkamot ta, no? Maningkamot ko nga mamayo mo kutob sa kumayo mo kay pahit natin di na pamatisrosan. Og shout out sa followers sa Facebook page Eric Hilot ang traditional, sa akong TikTok og sa YouTube channel Eric Hilot, og sa mga naka-comment sa ko og lahat po ng mga OFW, God bless po. Yan. Sige. Nagdata sir. Asa tong lang na po. Tignan ay. Okay naman sa kuan. Mas wala. Nagdagdag ko para relax, no? Para dili kay sakit ba. Ayaw eh, dahil da sila da. Mabag nini dahil. Gamay pa. Ang nahiwi, no? Balik yun na sa kam. Disgrasya mo na sa balik na na. Pero wala na sakit. Wala. Hindi na, pilon. Katong naidiri nga nag-disgrasya sa Inmax. Yung kanin niya, kanin. Diri abot. Black na ron. Inmax, lupad, o cinta dagan. Kamot ako na stainless po na po. Balik. Pero napay sa English, kitanggal na. Tanggal. Balik na.
Dili ka. Beres. Sa pangalan mo dong? Mo man yung gilog nga patig nila. Kuko. Sakit Oh, ma. kato ako gud pag human. Siya. Katong sige gilak. Wala mo sakit. Tama din na dato sige gilak yung bata. Ikaw dito di ay. Wala mo sakit. Ayun na. Anawan kayo na. Nga. Karon ang takda na pod. Ha? Sipo na pod pailot ako na siya ron. Adi Kasi kuko mo na gilot no karon dili ngilak. Dito may nauna hinuon. Samtang gilot yung mama sige sakit ma. Mau ba ni? Una. Sakit hiloton anak. Adi. Naulahin mo to. Buro dito. Kuya tinay pangalan mo sa Mars. Mars. Mars Jones. Filipinos. Mars Jud. Oh. Tinood na. Mars Planet Jud. Oh. Mars. Wala sumpay Mars na. Mars Jones. Mars Jones. Tabanao. Hilot ka? Naon naman oh. Saan yung isa tindog mo? Tindog ko. Bising masangit ka sa mong Ganit, sangit. salabat sila na. Tao naman salabat naman. Sangit yung Naapod yapod siya. Yan ako namin, paka-paka. Ako lang yun, di ko masangit. Ay, pag-sabat ko. Ay, di mo mapugi. Nakalive pa ta. Wala ito. Ano po niya, bulabog. Ano sa tunay mong pugod? Basketball? Basketball. Yan. Sakit yung yun siya. Siguro sa pamangol ko ito, puto din sa good. Ano na dyan? Kanirang isa. Kaning isa. Hindi taglog yun doon. Wala, sakit na. Wala na. Wala nila. Nanakog na. Ano nagda ko. Wala masakit. Wala. Uyog. Pas na. Tayo dyan kanina dito. Bakit hours na po? Itaw, bas man. Pas pa dyan malak na sa mo. Dugay, mas dugay ang bas. Okay, niya paguro na ba? Nanas lang sa ikulan ganina. Yan na sila. Ah, 2 hours na lang to. 2 hours na naman na. Tala pa ni hapon, di madugay-dugay pa. Ni hapon sa takong bro. 2 hours. Ito mga alas siguro exit. Mabindugay na ng alas 8 ba? City ng bro. Hindi na video pinlarga sa gabi na. Ali na ba? Alas. Dayo dyan kayo ah. Ha? Ayaw ganun. Makuha ko ba? Bagulay din eh. Tandag, Surigao. Ako sa ligyo ako. Nadugay lagi ka mga bot. Pero at least kontak daan.
Kuntak, pero di gyud makayang oras ba? Di ma-set up bitang Last 4 mo ilang time mo di mo di gyud kaya. niya paya. O yara lang yung private imong gisakyan. Nakay sakyan na Sila naman. katawag mo kayo ba? Amo na gis katawag. Pag ano yan, anak kay ano, kuan jud man sila, layo gud. Di, kung nag-schedule, may rog-irog, kawa pa man, no. Kung nangabot sila, di po yung makakonsentra sa inyo ha. Na wala man, di, ako na sa... Pero nanaon na, i-adjust lang din mo pa kayo. Ito di, gininawa mo itong mag-book, na naka-timing man. Panahon lang yun ba? Wala pa sila Ah. nabot. Stop bro. Ito, namasin na ito. Puno yun, dili na lang. Tagasa mo sila. Pansa lang. Wala pa naman lutero niya ay, gamay nang Di, kuya. dagan, mag-daw, pero... Pero nakuha lang kita sila sa Facebook. Asa mo ginituanan ni ano? Bangit taon ba, bangit taon. Kana lang pangitaon na kayo kuan. Andagan ron mga massage, mga therapist, no. Andagan po ron Cairo. Tugan mo ng Cairo nga. Alam mo, oh, wow, nice. Bilak po uy. Kalit yun na. Ang kulba lang yun nagmagdi. Susipyat lang yun ba? Diretso ba? Ah, di Ta- na ta- balik. ta- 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 ta. Sir, sir naman ni sir mo. Pero di ko na ipagawa siyempre, di mo yun i-upload. Ah. Ang i-upload ka to yung nice, good. Mo katong paka-paka jud. Para ko ni, kuhan. Nagpa, Cairo ba si Francine ba? Francis Ah, ko gra- na. Ang sindili. Diyas. Ah, grabe lagi. Diyos lagi. Yan, katapos yung gipili ang gwapo pong kuhan. Chiropractor. Sikat to pagitaan Sikat. na kuan. Cairo. Samot to yun. Sinatan. Hello guys. Hello guys. Schedule uma guys. Sa to. Sige. Basta oy dyan rambo. Ayaw naman ang bata ah. Ilang nga ko na nakabalik kayo, kumaayon naman ka. Salamatan na dito sa iyong mama. Hindi ko daw na daw kay... Daw, Hindi ko, kalimot ito ra ay mo. na naman mo. Okay na, ay na lang ko. Bukat po atay na to ani. Ay na lang nang sa lubong mo, bukat ato atay, anak pa sa lubong. Mahalipay ba? Mahalipay. Sa Coragil sir, sa maayo lang nga. May makita ko, kiuna pa mo sa kuha. Ang naka-exist sa 14,000. Nga paggaw sa anak, ang murag robot. Ano man to? Slide. Likod. Slide, which siya na bundak niya. Kalitura. Ang mga sulting bata na slide siya, di. Kabuang ang doktor. Di mo kuhan. Gahay kay lang yung lawas lagi. Nakaisa ra dali, hilak yun siya, hilak. Nasa video pa na akong upload. Ano mo na? Wala, pinagdahanan na yun. Pila rin upload ako gahapon, duha na katulugon na kay ko. Sunod-sunod. Straight di akong kung ano. Yung katulugon naman ko. I-edit pa na ninyo. Hindi na. Wala. Dito na. Cut lang. Straight so, kung saan na itong yaw-yaw mo, ano eh. Masakpan lagi mag-marites. Marites daw ko. No. Dada ko. Marites dada ko. Lagi sa mga bata diya. Ano bro? Ano yung bata diya ko? Hi guys. Hi guys. Hi guys, dayon. Welcome to my vlog. Wala ni si Dada. Ano nang ni Dada. Baba man lang ni Dada. Sama. Iya ni papa. Papa ni mo ni daw. Abi na ko kay uncle. Angkol din mo na da. Angkol ni mo na eh. Ko. Ban sa Quran. Yan. Angkol mo na rin mo. Ay mo din yung angkol. Ayaw, cool. Bata pa. Angkol. May di pa sikat sa Davao no nga ba? Taxi, Davao ba ito? Naman. Di pa sikat. Gusto ko ito ko na di pa sikat. Kuyo do kay sounds, akan kuyo kay sikon ba?
Kaya mga dekorasyon ng taksi man. May pagkakuan, gipara, pagkakuan ang ano sticker. Balos. Balos ay like sticker. Vlogger na dito. Ang mga vlogger ganun. Nice. Bilog. Oh, di ako. Ay, kay gutong. Kaya kasi sa lubot ng gawas ang mga sandit. Oh, baka nabuhat natin. Huwag kong padamay ko dyan ko. Si Ag. Ag, Si Ag. ag. Agay din. Ayun. Itong sobro, agay. Yan eh, kaya manera ni, kaya manera, gawas ng buko. Namiya, gawas ng buko ba? Giluton ba ka to? Ha? Giluton ba ka to? Ang gawas sa mga buko. Kani gawas buko. Tawa, orang gula dado no. Hindi mo ilak dado. Oh, isukay mong angkol. Ang mangkol. Isukay, hindi angkol yan. Ang galing mo na. Sige na parang Dila ay. Gibiyaan naman si Kuya dito. ay mo gibiyaan siya dito kung takak kay Manto kolora. naman eh. Mainom pa mong tituan. Arip si Isap ng duwa. Indot naman ka. Ang pulita ng duway. Hindi man minum ng duway. Kasi naman. Ikaw raman minum ng duway. Kamunduan ni Aryo. Ile, kaming ibo. Hindi mo kaya. Tambok pa kayo, God. Isa tambok ikaw. Angkol? Yang kol dada. Basta kamu hirap ba? Tawag luha ni dada. Ilok. Tawag luha ni dada. Atong bata, atong Domingo, Sabado, hilak ko eh. Domingo ito. Grabe, hilak ko sunod. Ilok si dada o. Sa ilong na aging luha. Ba? Ay, kahadugay. Ay! Lah, Six. 7. 8. 9. sulod dito ko sa group sa Juan Ma'am. 10. Valencia. 4. Valencia. 5. Sudod. 6, Valencia, 7, Bukidnon. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, Sa groups. 2, Pasok ko dito, so. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
to. 13, 14, 15, Kaya magliyog mo gusto. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, Wala yung pat, 3, Digo. 4, Wala. 5, 6, Apo Ano mo lang? 7, 8, Ha? 9, 10, 11, 12. Di ka manghimasa. Hindi. Ano man? Dargatan na no. Nahugaw kayo na to. Hapon Okay na. ang parang Ha? Hapon ang masang ligo, gabi. Ligo mo daw lagi sir. Sahay. Sa hiram mo daw. Nila. Naila. Nasa ilong niya agad. Ha? Wala ba siya nila? Noy? Bayot mo ng ilok. Agay. Nila ka no, bayot day ka. Ay, salamat. Tingog na dyan. Luto rin yung luga. Di mo luto ba? Luto ganun isa ba? Pastal isa. Plaster na.
Kanya ra maging maningog, di ba dumitingog. Ulis na dito ah. Saan tayo ugat? Kasi mo kauban. Dili ang yan join. Kato. Join na din mo. Ang join. Kato. Ang kung ugat pati sakitan ng ugat. Kami aga kay sakito kay na muro ni balhin sa ba kung bagay kadina ba nga. Yawa ang yung join. Timingan lang gani siya nga. Ano bang mahago bitaw nabasa ma timing ning. Kaya kay dire ang uban na tuhod jud. Tuhod di la sakit ka ng tuhod. Dance. Gani jadi tuhod ako ah. Ito din, manhudra. Manhudras. Alam mo. Nang mura ako may milak na meron ko. Ayun, Ulilag, pasaan na bayad siya. na. Tuman si Dada. Hindi na yung pulan. Kung gusto nga mga Paul, Jamelina, namo. Na ah. Jamelina to sa una. Namilinad. Sa asa mo nakakuha? Masa, gawas na ako, babe. Masa, gawas na ako. Ayun, laki po. Mga gyapon kuan lang. 30 minutes lang. Ihalo. 30 minutes mo to. Full whole night. Ano mo? Syaro. Rugam di ako 30 minutes. Syaro di mo wala. Murag lang, ayang nga po mo. Nawawa mga bawag, pero ibag sa gamay pa sakit yun di ako dali. 30 minutes rin na siya. Wala lang tayo maminas ko. Salimot ko. Dali nga. Lugtoy na. 30 minutes. Pag butang 30 minutes, tanggalan tong buko niya, baliktaron. Tulor ka buhok, 30 minutes. Tanggal, isa bago. Ano yun siya? Ano yung paspas kayo mga? Ay, i-back to back, italikod. Dili, ang baliktaron niya mukha ni Kulbon. Pagbutang. Ano niya, ano ba kulon? 30 minutes, ang gala. Ano yung kusog kayo suyot? Mag-upa, tagabot. Pas ka mong sir. Ano ko gani nagtanggal nimo di ba puti basaa? Yung mura sa nalanay nga basa. Hmm. Monto siya. Isuyot niya. Kaya lang mo wala gyud tanggal siya di sa mapulihan. Dapat daw 30 minutes kay magpuli bag-o. Susuyot na po. Kuha ko wala sige kuha. Sakit sa matamak o bato. Pero kung pata, gili na. Makatamak na. Pero wala sakit mo mamista anak. Birthday. Laag. Hindi la lang kana laag wala sakit. Sa mga basa nakikibata wala lang ka tawa hindi bati ni. Dagat na dagat. Pag uli ang sakit. Kapoy na. Sakit. Sakit naman ni ka yung tuhod mo. Ay, Pinagsubukan sakit. Ihalay na to itong mga basa. Sakit kaya puti yun. Gawas na sakit. Agay. Na. oh. Gay daw Coco. Coco, gusto mo doon. Grabe ka Muslim. Di ka Ma, naman mulag ano badyaw. Ma, mulag badyaw. Lupan. Pinmax. Pinmax. Cinta ang dagan. Citara daw. Matanawa. Apok ra gutong Mana bata. ko ingat. Uy, Gusto ka mong cinta? Mulag cinta badyaw. bisa ka 50, 40. Sa 40 pa pag nay mo tabok ab. Wala dyan, dapla dyan ka. Break ana jud Rasta. Superman juga dia. Ano na siguro niya sa kusog? 100? Ano yung kusog yun? Cinta rin nagtanaw mo daw siya bro. Ay no, cinta sa imong makina gina. Okay, Hindi lupa ay relax. hinay gina. Oh, relax raman. Cinta lang. Pero lupad ni mo na. Layo, layo cinta gini. Mga 80 meters yun ang lupa doon. Yung buko gid daw ng bata wala ni dagan. Ganyan, wala ra. Tapsing may gamay ran kay siya may nag abas robot eh. Yung lakaw gidangaw na lang. Ano, kung ano din Yan ang yung likod. lawas. Kamot na. May magkakanin na anak dire. Iyon na juga no. Kaya ka po niya. Luton. Oh. Balik, balik to. Nulian. Ako to dipita ako na kuan. Ako man nihilot. Ito Pero pagka uba na susulamot. Ang pulang Doggy. Totoo na. Inuod naman. Papanin mo na yung puli. Kanang pula na siguro. Kaya ka pa magsapato. Bandage Sagdan na yun. Bandage. Bandage lihok. Igamon siya. Hindi to na kuhan siya. Dahon niya. Binawa niya. Mabulot si puli. Bada, bada. Ay, napos.
Tapos na. Tapos na sunod doon. Happy tatama. Napost na mo din sa YouTube. Napost na mo din sa YouTube. Ma, Oh, wala kita. pa. Ikaw ra? So Oo. wala. Ambot. Wala mo ako na. Tunga ra Kung na-post na nako ni ba? Yung kita mo ko din minihilak. Kasi sige hilak. Oh, Tanaw na mo niya. wala pa ka kita sa mong video. Ama nyanyi kerja. Ah, ba, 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 ba. Nga ni, nalisa dito sa abot. Di panangay ka mo dito purman. Kaya nalisa man. Ya dugayon dyan ako basta makapanangin na. Nanangin is purman na. Sige na lang ko hilot. May trabaho. So nga, biyaan ako na yun sa man. Ayun na sa Mana Ako na banta ya. Ayan. Namalisa man kaninig anas grind ba mag-amana render ah. Tuyok tuyok yun ang. Ngayon, sige po kagilot ito ya. Sa kaya, sige po kagilot. Ini kuli. Dari na. Mga dili dito ini. Alas 3 mamang uli. Hmm. Mabot mis balay alas 4. Sugod ko gilot alas 4. Ando alas 10 alas 11 yan. Maglinya po pahilot semuanya. Oh, wala sunod. Wala pabor-pabor Pakistan, Pilipino ano. Sa maunag dool. Nahulat ka ba kay siya naunang Pakistan dere. Ang uban kalima na nangi ako puta na pagtang. Sige paghilot uban natuog na namata na lang. Overtime sa hilot. Tayong paghilot ani. Nindot ito home service. Ang 50, 200 ah. Kaway ko ni 50. dinar. Real. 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 Halimbawa, tagang-ka o 100. O, di, times mo 15. Oh, ba? Anak kayo, 1.5. Mas dako pag Ay, hilot. puso kaysa nimo, sa ay, imong puso. trabaho. Oh. Yeah, mas dako pag income sa mahilot kaysa sa trabaho ito. Ang buto di man kung makuha pero mas lamang juga. Mas lamang ko dito kay kadadlaw na ko'y kwarta dayon. Kaysa magulat pagka isa ka buwan, bago makakwarta. Ako, pagtawag ko iniring, kwarta iniring. Libre kaon. Yay, kayo eh. Pero manghatag po ko dito kada uli sa home service. Humot kayo ko dito, kay manghatag, magkupahan, mag-soft drinks. Alis mo na ako, bay, o pasalubong, bay. Ako na, lima. Humot kayo ka, no, kay manghatag, soft drinks. Pila raman soft drinks dito, 5 naman. 2.5, 5 lang. Pesos? Real. 5 real niya, 2.5 liters soft drinks. Dali rin kayo diabetes dito ba? Andagan nito rayumar, trapis. Itlog manok man kinang marato raman dito. Ba, itlog manok. ba, ba, ba. Eh, mas Ba, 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 ba. Andagan nito, kuwan, kanding, baka, Pero, Medyo haram na. bawal, bitangin ng hiro. Labi naglanggam, bawal patyo naglanggam. dito sila ha. Oh, tago yun basta makapatay ka rin. Hinalaway nakakita. Priso juga. Bawal manlapta na. Happy Ah, talaga. pilot si Maron sa tagamate. Naunsa daya? Sige ko na ito kaso. Yun na yun, magugay, no?
Gusto yung kasuhan ng Dagan ni siguro sila yung pangdulan ko dito. siguro, no? Murag sugar ba yung Ito kasi dito. layo man Si dyan. Carlson ba? Ha? Murag last option dyan ko yun siguro. Kaya sa kalayo pa yan, no? Ya. Pila ka lugar kagian mo? Wala pa sila. Pa-doktor sila, wa man naulian. Yan, napay Davao ba ya? Manong naot pag digos. Wala sila itong dito sa Kinman. Ito, ano? Naba sila pabok sila niya puno. Nasi puno Siyempre, may kayo. ato. January na. Dapat ay mangilot tayo sa Bukidnon niya. Si Juan, si Sar. Porti ko suga na tuhan na si Sar. Balay-balay. Magpabuka rin, wala na. October, November, December. Puno na. Kawa no? Hindi na madawat. Dali na po kayo hilot. Kay Sa kadlaw mo, hilot sa 40, 45, 50 katao sa kadlaw. Kaya niya. Kawa no? 50 katao. Full time gitu no. Yun sa napagkuha, no? Kasi sa adlaw, 12 hours lang man. Dali kayo mahilot. Yun sa na po. 30 minutes siguro per hilot. Ha? Yung 50 man, Punta. 2 hours. 12 hours divided by 50 pila. Sa Siguro isa ka oras pila katao. 10 minutes siguro, 10 minutes. Ay, kataw siguro 50. Muna to ang pinakadaghan siguro. O niya maximum nga gito nahilot. to. Pinakadaghan na to. Pinakadaghan. Pero Kasi dili karon daw niya taga-adlaw. 40. Oh, dili taga-adlaw. 40 daw pinakababa. Ah, oo. 45, 50 hangyo. Bisaya man na, balay-balay. Hindi masugod siya. Shout out, boss, idol, Cesar. Dali magadi makaya, usaon na, no? Matanon pa yan. Muro, tanawon ako, muro pareha may edad. Or, Grabe. hindi ka mo, dito, videoon juga niya. O, nana, taga-asa ka man, taga-asa ka. O, Digos, o, taga-Digos, ha? O, na. O, taga-Digos, o, ha? O, taga-Davao, niabot, o, taga-Cebu. Iyaw kayo niya customer. Abot o, taga-Bohol. Abot o, taga-Manila, niya, taga-Manila. Daghan pa yung istorya kung sa hilot. Dagang kay istorya. Yawan. Kung dagang magkakay customer, nga nung napamay tayo sa interview. Ayun, tira Huwag dito. pa Ayun, siguro tira yung pa. style. Kaya yung kaya, pero yan pong ikaw nga, wapon po na style kay inaabot yung taga Manila. Kung biya kayo na, no? Strategy na siya. Makamis sa mga viewers. Oh, abis na. Ana siya, kaya di sa madawat o walk-in. Sa TikTok. Pasok ko sa TikTok. Madawat ko walk-in. Di opposite na kuya. Ayun, pakasal ko. Kaya papulion ako, di ako papulion ako walk-in. Ako dyan sa opposite yun na kaya yung trabaho. Dito as na po din ito. Dito. Nana, ilat na first. Yeah, dito as. Ilat dito as. Tapata. Bata pa po yung guys. Ilog ito yayay. Bababa. Ayaw na sir. Jesus name, ayaw na. Ganyan na lang pag-relax ha, kaya napisunod. Yan na higda-higda sunod. Ayaw na. Pero kami, Sige, masige ganahan na ka diya. Kami na kami higda. Yan, thank you for watching guys. Bye-bye.